si Malang Helen eh. Hi, good morning. Ngayong buntag. Buntag sa tanan, adlawong Sabado. Gabunot-bunot kaguan. Adira jud ni. Salamat Lord, gasa sa kinabuhi, nakamataga po mirong adlaw. Mainit data. Anong kuan? Tutong bulanghoy, binagaw. O sikwate. Kakao. Talagsa. O puto bulanghoy. Iwan man. Ang sila maniwan na. Ano man yung undang-undang. Gabi na dyan di. Kalang kakyan? Pagalin? Ang kunuti nga tadi ah. Ang lagi ni Dim na itong pinuto. Pinalit na pa ng pinuto ha. Pero maghimo ko nga ni. Gusto maghimo, makahimo ko to alis siya. Maikag mali ko nga ni. Kaya mo mali ang servisyo. Manang palit ko. Baga po di mo suki ito Cortes. Silingan naman sa onas sa trabaho po ko Cortes. Mauni ang servisyo. Kanina negosyo, muli nakapahuman sang anak ng siman. Kanina naging pangita ni Santot karon. Bisag magsiman na isang anak, bukog yapon siya. Binagaw ni, binagaw. Kakao. Kwati. Kamusta namang tanan? Nagkunahon karon ngawan. Hapit na bagtista. Kalis siya. Saan ka ni pag himu-order sige magbunik-bunik. Nakakuha baka talag ni gapon. Muling dahil niluluman din. 25-6 mong gingon sa tistas batuan. Ang samang pitsay mong ipay mo nagsuman. Tiim laman kay wako kasabot sa wako kagets ka si mong story ay mong gear, imong comment sa YouTube, 25-26 may mong gingan, mara ba na itis tapos ang mga so karang pizza 26 noon, mama ko na i-order order na orang naras 25 makamalingon nagpilay mong order wala ka buok morning diha sa Italy ni Ma'am Yuning Ayop mainit na ma'am o puto bulanghoy with sikwati Las miri dia kung sawang ganiya. Kung agsil kung kay gauwan man. Sanay? Diri ba? Hindi ko na ko sawang. Kung magdagsin ko. Nini? Wala lagi. Yung may nga. Talangka lagi ko no. Tamsag mo lang ka. Mabitong guwapa lagi to. Pero way ayong pagkagwapa. Nago nga ni. Pagwa na gubing dabong. Kani, way lubi. Dabong, kapot. Nani, ito na ito ni. Gaso, mamutok na kayo. Magkisip ka buwin. Ano ka dali tumoy? Kaning bulang mo sa una, ngunang servisyo. Pagpapal sa service na upaw. Kanang bulang mo, dahan nagmahimo na sa una. Puto. Putong bulanghoy, kasaba cake, kasaba bol. Turon nga bulanghoy. O kanang galang-galang. Tuman. Daghan kaning bulanghoy, daghan na himog mahimong pa ilin-ilin sa mga bata kanang parang mahalin para sa una nga. Kanang sa katao ng bulanghoy sa una kasar na lutuon. Kung sa niblok sa una mo display nga, sadag-sadag ko na sila. Hindi mo na kong photo, bilin sa kantin, si Aning Iting, itong photo na nagdas kantin sa una, mo tinbindanan. Kasi daw pa, mag-display ng salsuman, display lang.
Bikityo pa o tuman. Biling sa kantin. O pinuto. Di gani. Hatod na ito. Taba ka ng uwan. Hindi magdungab. Memory na. Bulok-bulok ng uwan. At panahon karon, bawang ano ka. At magpanahon karon adlaw. Mingaw ang panagatron kay Kwan. Pahalin size o sa stindi kay Gawan. Kung ni pinanikad daw si Gingani. Pabalik siya po makunog yapon. Diba sa kanyang istorya sa bahin sa Bulanghoy, kaling Bulanghoy sa unad mo din nakatabang na ng Bulanghoy sa pagpunitag mamiso. Kaya sa Supaw, kaya bawa na Supaw nga o parang sa Upaw ganit didwan pa na, magdana nagbaligsang balikot sa karon pwede na kung mingaw balikot sa kay mga bata ron, wala kailangan siya balikot sa kami sa una, balikot sa among malipay mo sila kanina yung kapalit bibaw na may balikot sa una puston pag unas tagin. Munang negosyo ng Bulanghoy sa una. Atod karon, magyapon. Panahon ron, July 12 na ron, 12-13. Sige nga pag hilak ang langit, gabi na jud di, nadto di kay grabe kusog agpon gabi kanang pado na laman tong uwan dagdag patak-patak kay may uwan o may hangin. Wala kang bayon sa uwan ang sa nakaron. Ang nga magalang-galang ug mag-init. Ako today niingon nga galang-galang. Busog deko. Agarang magalang-galang okay ra og mag-init. Kay ay mo man ang alapuan mo na kanang bulangod nga Bulanghoy, lapuan mo kuan sa dahon susud sa init o sa iluwad. Mo nang kanang galang-galang ug ngarong tag-uwan, din na magpwede kay mabaho man na, bungawon man na. At nang tanang bod si Lucy nga tos is nga kababa ko no galang-galang. Da pinaypay mo ra man na. Kuhon og giniguli nimo gikan sa kuan sunod tuig ko makakamuli andaman ka nang gilang-galang o tiyutong Bulanghoy. So unang isang classmate si Norma Ayuban tapos laing nasod magmusta day ko ni kuan Igso Grace. Hoy nitawag Herlin Herlin Yasin tawag. Yung papaak ya. Wah. Len. Itu bang na ho. Naslunglong. Mong gadi. Tawag ilang aman. Mo to nga magandam ra ko puhon og pakabuyas Ginoo katong galang-galang lagi. Di magsilbi ngaron tong buwan nga tiguan. Mo nang pangitan sa nang galang-galang kay tiguan di sila mapwede ni mulutoon kay mo nang serbisyo sa una. Kaya din tag-init.